Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Merry Christmas. Happy New Year, may gala. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nagbakasyon yung kintaong kumagala kay na-board na ko sa trabaho. Madali ka matigulang ba? Basta ganig ka ng ikapoy kag trabaho. O niya, balik-balik. Ma-board yung kayo. Dali ka matiguang ba? Niya, dali ka kapuyin po. So, nagbakasyon ko kadali sa bukid. Lingkod-lingkod, lakaw-lakaw, hangad sa lubi. Ha? Di naman po ganahan ko mong gawas sa una, sige, lakaw-lakaw sa tibok kalibutan, pero wala na may lami. Magkatigo lang yun siguro, my God. Mas lami man dali sa Pilipinas, eh. Wala naman kayo, naunahon nga bugnaw, nga tao, una kag kanang kwarta, kada palit nimo dollar man. Mudugen tan-aw mo sa imong credit card, nahurot na. Mao lagi na may galang kay ang tao man kun. Mangita gyud og kanang kan ba? Mangita rason nga dili mo trabaho. Ana gyud siya. Maski sa una pa na may galang, makita gyud nimo nga ang atong bang panghuna-una gusto nimo pahulay kadali. Bisag kung sa nimo kalab nimo imong trabaho mo kanyo ka maboard yung kagyud. Ako kay sukad may gala mo kuan man mo kung man yung lab man yun akong work akong trabaho dito sa nagsuri-suri ko sa kuan sa dito sa China. Mangita man kog trabaho sa kuan. Mangita kog trabaho nga parehas atong mag-opera ko. Nga si tanaw na ko mga insect mo taong. Nga di kasabot. Inoon kung adto ka sa Beijing, mag-in-English na ang mga batanon pero tiguang di gid kabalong mo in English ay. Ang mga batanon dito kanang mag-standby sa mga karinderya sa restaurant. Makasabot na sa imo. Dili pra sa una ba nga ni adto kog Shanghai mga 1984-85. So wa gyud nakasabot insect ay. Ayoko na mo in English, samot nagsimag ang mata. Samot nagkasimag ang mata sa una na nimo. May nga lang ho. Mo pagbalik na ko niadto kog Beijing. Ito na ko nakita ba nga ang ilang trend sa mga Chinese nga makabalog English niya kaning mga atong ilang mga sundalo way mga baril pero mag-in-English mag good morning niya nakatuyok na ko sa dito sa Europe may galang naabaday mag good morning ni mong kuan security guard. Paano lang ka? Snabon ka. Basig gi-pickpocket na, gikawat na tayo mong gamit. Ako mag-in-English ka nga. Dong. Gikawat atong lalaki katong gadagan. Tanaw lang sa imo. Nya wala ka dum, pero day kabalo day mag-in-English. Muna ka diferensya sa Asians may gala o sa kuan sa kaning Europeans, labaw na Amerikano ba. Baliwala akong dyan kagyod. Pero musinggit na ka, masukot na ka, ayan ang matabang ni mo, no? Lagi na. Muna nga, mas ganahan pa ko mong suroy-suroy diri sa Asia kay mubaw pa sa imo, mo istorya pa sa imo, good morning. Kung dito ka mo ka sa Japan, kay nagi sumpay. How are you today? Good morning. Are you enjoying Tokyo? Ingana ba? Kan yun, kutyos yun kayo. Muna nga, malipay ka dito, lugayan. O palang kakabantay, wala kay kwarta sa bulsa. Kay mahal kayo. Musakay lang kag bullet train mga igala. Tuwa na. $100, pila na, 5,000. At tayo kang bata ka kung wa kay
wa kay deposito sa imong bangko. Uli ka eh. Iuli ko sa Pilipinas. Kay wa na ko'y kwarta. Mong piling po ka na, mag-shopping po ka dito, matanaw ang Pinoy. Baingon dahil nga, Pinoy. Mutubag gani kag balot, patay gyud ka kay hulaman gyud kag kwarta ba. Ana man gyud kinaya sa Pinoy. Kasi di gyud kailang hulam og kwarta. Saan magbayad? Baliwala ulan nimo. Baski adto kag Europe, matubang nimo ng kuan, matubang nimo ng mga Pinoy sa airport. Sige kay Pinoy, ma-identify ka kung mutubag kag balot. Dito ko sa Bangkok. Naglinya ni ang mga kuan, Pinoy. Si tanaw sa ako, nya kay taas biya kay ko. Nya itom kay gikan ko sa Libya. Di itom. Sabi nila Pakistani. Nya kay kuan man ko security guard. Gipauna man ko. Gibutang yung sa VIP nga linya. Di ang katong isa ka gatos dito naglinya sa kuan OFW. Simag ng mata kaning Pakistani ni. Tagaan pag yung special treatment nga pangit man. Sige yo dito sa kilid. So marka na ko sa akong passport. Ni balay ko sa linya, ko sige ka muna dong. Oy, Pilipino. Nya kay usually mag-travel ko may gala dinidyo ko na magmaong kay down kay yung tan-aw nila sa Pinoy may gala. Tan-aw gani ka maong nya ora kag astig tan-aw sa ubang foreign countries liburer ka. Di ang himo na ako Amerikana ko. Yan na bagi overcoat. Kabalo man mag-overcoat no, kataas kayong coat. Maingon gyud lagi mga dili ko Pinoy tanawon. Kuan gyud Pakistani, Bombay, kundi ba maingon sila kani mestizo negro. Kundi Latino ni. I-greet bitaw ko ana dito sa dito sa Japan. I-greet ko sa usa ka tawo nga in Mexicano. Kanang nang good morning siya ba. Buenas sa kalimutan man ko Spanish na ko may gala nag-school ako Spanish 3 years. Way na tun-an. So mo lagi na. So ikapoy nagyugog suri-suri mga gala gusto na ko dirira sa Pilipinas enjoy pa ko. Di pa ko maguna-una og mugasto dito ko sa bukid may gala ay sus puro lang lubi mga sagbot tanaw-tanaw ka wala gyud kay kabilinggan mao bitaw na tinuod gyud nang sa kanta sa mga probinsyano may gala nga sa kabukiran utot ray kamatyan. Di man po ko magsulti nga doktor ko dito sa bukid. Asa man ko masulti ay? Masulti ka nga naara ba nagbakasyon ng doktor diho? Tuwa na, napuno ng imong balay og consultation. Ana man gyud siguro ng doktor kay mo na. Pila sila katuig sa ilang gipuy-an, wa gyud sila kitag doktor ba. Nya dito nag-shorts, nagisik-gisik pag yun ang sidina, musuri-suri. Yan, nagtsinilas nga, natanggal pag yun ang isa ka tsinilas nga matanggal na ba. Kaya nga na matakapobre kung dito ko sa bukid, may gala, di ko posturo Kaya, makidnap pa lang niya ka sa NPA. Usay makatawa ra man ko kaning mga pasyente na ako makita may gala kay idibdib ang problema. Nagsugod og sakit kayo sa dughan pagubana na nabot na dito sa ulo, sakit ng ulo. Mayon ko nang kung ato ding tambalan ning imong ulo, sakit ulo nimo, nga di ka katulog.
dili ka kulbaan niya sakit imong dughan. Basi sunod tuig patamahuman sa konsultasyon ani. Doktor po doy. Liso po kayo. Oh, isa-isa lang sa isa-isa. Sa may unang yun, sa gidakong problema nimo. Sa dughan, di ang sunod na kong pangutana na 9 love ka na. Ako bang kwaon ang iyang kuan gani nga pakataon ako, pakataon din ako gyud kay daghan na kay ko experience may gala nga. Di na mo katawa ang pasyente may gala. Depressed kayo. Nya sige ingon yung misis nga di na daw mo kaon kay depressed lagi kayo kay basig unsa na may ano cancer. So bada yang no sakit nya di po siya dadon sa yang misis sa hospital kay basidag psychological. Mo man ay rason na yung sa asawa kung way kwarta. Psychological na. Kanang sakit imong dugan, psychological na. Di ay, nagatake na sa kasing-kasing. Naisa na akong kapasente may gala nga, mabutod ang tiyan. Butod tiyan, tanan nga. Di kung saan na lang iyang makon sakit na iyang likod. Pag-isamin ako sa iya, normal man. Kung may problema. Nya, halos kada bulan, mabalik. Kuan daw, di daw siya kalibang. Iko nakuyawan ako, ipasitiskan ako, normal man may gala. Di, ang gusto, pagsbalik sa pasyente, diin na ako ang iyang misis. Storyahe daw ko anis problema ng, nga naman nga, ura mag-depress kayo na imong bana. Anak, nigawa sa ang tinuod, may gala. Ang iya dahil kinamagulang ang anak, bay, ni uli buntis. Patay kang bata ka. Di, una na to. Na-depress na. Ay kadawang anak niya, gikawat ang titulo sa ilang yuta. Giprinda. Kung ano makaprinda man nga imong anak nga, wa man kay kuan. Wala man kay, kasi tawag ani ka ng authority. Nga gipirmahan sa lawyer. Saan man na sabi? Sabi, iya manggong kuan, istorya iyang mama nga, ma, pirmahay daw ni Bao niya. Pag human, pirmahay sa ni Papa, kay ako lang ni ikuan para bayad na ko sa kung kuan. Anang palagi daw siya, pabalay siya. Di, yung mama po, kay humo kay ilong basta anak laki, iprinda. Pagkay balo sa Papa, dito na. Duli-dubli na ang problema niya may galaba. So di na makaon. Di na samay imong ilibang buwa kay kaon. Ha? Di na mo katawa. Di katulog sa gabi. Ang saong nato na ibalik tong batang nabuntis iyang anak bay. O di ba lukaton tong gilukaton to iyang yuta nga dako mong kay giloan sa kan sa iyang yang laki, yang batang laki. So man pagsulbad ang nabe. Oh. Ingon ko na ko na pag kung so si Bill Gates pa ko ani taga-antak ka ba? Pero katong bata di na ako masolve na. Dawatan na lang ko ng kuan. Ha, pahitang uyab ana sa imong anak bay. Ipakasal. Sus di man pud magpakasal ang kuan may gala. Ang bay kay kuan to spell of the moment. Madala nabuntis sus lagi po mo man batanon no dali ra kayang sex wa tay may mo ana pero katong iyang laki ako siya gituluan nga kuan ang iyang gilunan sa kuan special power of attorney man to ang iyang gilunan nga bangko adto nimo siya nga kuan sa kulang negotiate niya ba kay kuan naman to giloan niya og 5 years extend nila kay para makuan ba magamay ang monthly maingon mo nga
sakit lagi atubang ako sa clinic may gala. Daghan. Klase-klase gyud. May na lang yun kay nagpari ko sa una ba. Nakay pasensya maminaw gani. Maminaw. Sige, maminaw lang ko sa ilang problema hanton nga. Gihinahinay na ako sa istorya no. O man yun ang kinabuhi no. Pagbalik na niya may gala. Uy. Pa naman. Hapnig naman na iyang naong. Niya mo katawa na ba? Lipay kay ang misis kay sabi niya complicated na kay sakit sa iyang bana. Kator mo dahil problema niya. Di ba? Maghilom-hilom man. Di man may istorya po siya asawa. Estilan. Tua. Na-depress. Nya si ko makita kong pasyente ano sa tapulan man ko may adto kag psychiatrist. Ay pag abot ti sa psychiatrist tagaan na bag tabletas. Sulbad ba di ay? Masubad sa tabletas ng mga personal na problema. Mamuti na lang kuan. Mamuti na lang uwak. Di pa ginamang ng problema na. Pero kung imong hinahinayon nimo advice, hinahinayon nimo apil po ka sa iyang problema, pero ma-realize sa pasyente ba na adi wa man tay mahimo ani kay kung naguhit ng tadhana. Makakita ba day kag nagkuan ba day ka, imo day binayang gituyo na wala man. Mo to nga karagahan di tableta sa ihatag may gala. Istorya. Mabot ako sa lagi, mabot og 2 ka oras. Mga suko na ng pasyente sa kuwas. Operahan na ako. Kadto kay po mo daw kung istorya ang pasyente ay. Pero hinoon, mga pila ka bulan ana, maayo biya na ako. No? Maayo din ako siya. Kay dili man po siya pagtuog ka ng kuan. Psychiatrist. Dok, kasi buhaton psychiatrist ako, dok. Na lang, tabletas, Ribotril. Ako po, nalaya, sa itong magay, daghang kay ko operasyon, daghang kay ko naon, ipadala sa psychiatrist, no? Pero di ay, so after mga several months, balik, depressed na kayo. Di na magkaon. Isa na ako kapasente nga, wag yun makuha. Sus, pagbalik, mo istorya naman sa iyang, na naman siya ka-istorya. Ay. Nabuang yun ba? Mao na siya may galang nga. Sa pagsugod pa lang sa pasyente, nga na ang sitwasyon, kamong asawa, kamong bana, o mga igsoon ba, mga kuan ba, istoryahan niya siya. Pero usually na, di na matando. Di na siya matingog. Kaya di siya gusto maistoryahan yung mga labaw lang makita ang naong sa kuan. Makita ang naong sa iyang problema, ay still may rabag maminaw. Di, yun. Ang ako unang suggestion, anak may gala, istorya naman yun kung ingan, ginaunsa na akong pasyente. Aron kamo na lang yun, imuhimo ko na, kay mangopera yung taon ko lang. May gala? Mangopera biya ko, dili biya ko psychiatrist, Nya, maingon lagi ko nga, matangkong tong operahanan nako kung iba itong mga pasyente nga, kinahanglan na ako yun silang taga-atensyon, matangkong. Usaman nga na, matubang ng tag-pasyente, alam nga, abugo na ako. Usahay lagi, maabog lagi, batong psychiatrist, di makaya. So, ang akong unahang niya, ingon ako ang pasyente niya, yung tigtungod nga, isuroy daw na siya nang naba mo kayutaan o parente bas bukid. Dito papuyo lang siya dito. Uban ang ginani mo kay ikaw mag-partner niya. Lain po ang pasyente nga ibili nimo sa laing tao, sa parente. Buang na siya sa mut ba? Kaya magtukong lang na ito, dili lang po istoryahan sa parente. So ikaw, dadala ka, uban ka sa iya, gusto siyang suroy ito sa bukid, musak kayo og karabaw, masakya. Malingaw siya, pagbalik makasabot na siya bang unsay ginasulti niyo nga unsay nahitabo. Daghan na kay ko mga pasyente may gala nga gi-condemn iyang mga anak, gi-condemn niya iyang asawa,
karabag, wala na siya. Wala na siya pag-asa. Ano na, nabuang yun. So, kung hinahimo yun, hinahinay. Pero, pwede man na ninyo mahimo ba? Di man kinahanglan nga ako yun. Noon, wala mo yung mga karisma. Karisma. Ha? May man na ikaw may istorya do kay apil man ng sex. Maingon man kos asawa ba? Na, siguro na mo gi pasakas kapayas nis manong. Maingon naman asawa may gala nga. Saba di adok Ha? Di man po na siya masakas kapayas. Ha? Dito mo na siya sa kasangingan. Amo lagi, ang depressed nga tao may gala, way interest sa sex. Wala gyud. Maski pag patubang mo nimo di si Alma Moreno di maghubo, ay magsimag lang ng mata. Wala gid sa interest yun. Napay uban oversex. Napay uban oversex may gala. Sa kinsa na lay bisitaon silingan. Di, mabuang pud asawa. Kanapon sa pa na nimo pag-advise. Dong tali o plastic ko ng imong kinataho. Batay kang bata ka. Mo kani mga butanga may gala. Abi ba ninyong dili doktor man kauna paminaw na? Ako. Kaning may mga doktor maminaw pero kadaghanan di pang gyud. Abot lang ko na istorya na ko sa inyo ning isa ka bata kay 11-year-old babae nga nagpuyo sa iyang tiyo. Abot lang istorya na ko na sa inyo. Ang complaint sa bata, 11 years old nga babae ha. Sige complain niya kada mo adto ang iyang lola. Sige complain nga. La, sakit kayo akong tiyan. Asa dapit sa tiyan, sa puson. O ginayang isulti. Nya, ipatanaw na ko gynecologist, negative. Kanang, way problema. Di man makita ang sabay ko des kung hulay infection. Wala. Halos kada bulan to, maabot ang bata. Dala-dala siyang lula. Anto nagkaisa nga magsige na magsinggit. Kanang tunga sa gabi Ano sa may problema ng bata? Doy kay signal ba? Niya kung iyang tiyo, maghilong. Magduko-duko lang. Nadugay ang kanotis ko nga lain naman yung kung sa bata So ingnan ako iyang tiyo nga dong gay daw sa ning bata. Masudlan iyang lula. Hesitate ang lalaki, ang iyang tiyo. Ko dili pwede kay nako istorya sa bata kay kabalo naman siya istorya sa iyang kuan. Di gipasulod na kong lula. Pagsulod sa lula kay sige nang hilak ang bata. Kung sa man siya nang ambot lang, di ano siya mo istorya kung unsa iyang problema. Pero kung sige hilak, di dalago na ingon ko sa iyang lula. Pangutan daw siya tinuod yun nga ginaunsa sa iyang tiyo o unsa ginabuhat niya kada buntag. Kung naa siya kay wa sa klase ba kung way klase ang bata. Dito na singgit ang bata. Istorya sige hagulhol. Istorya sa iyang lula nga inailabtan ko ni tiyo la ay dito na niinit akong ulo may gala. Ayun ko nga kaway pulos ng tiyo ipapuyo lagi kay wa may gastusan. Wala may anak. Iyan na ba dahil sexual kuan ba? Assault. Uya sa bata may gala. Di ningon ko sa tigulang nga sa iyang lula nga nang
Asa man day ang parents ani? Tuwas kidapawan, patay. Asa day ang mama ani? Naninda. Asa day ang papa? Gibiyaan. Iyang mama. Sa iuli ni siyang mama oy. Bingo nga po ang lula nga di man dawaton siyang mama. Kaya nag-asawa mag-usap. Asa man na nimo dalo na imong apo. Imo na lang pasagda na. Di kasabaan ako ang lula eh. Dadaan na siya dito sa kwan. Dadaan na dito sa iyang sakit sabay imong masaligan. Eh, pobre po ang lula. Idala niya dito sa iyang isa ka anak bay. Nga na yung mga anak ko mga kwan. May gani ka ni sugot. Niabot og siya mga 3-4 ka tuig. Nihapsay biya ang bata. No? Why wala tayo complain yung sakit yung kinatao. Sakit ang tiyan pero may isulti. Asa man yung problema ni? Di ay ito. Ginahilabtan na siya sa tiyo. Layo no? Layo kayo pagkasurdo no? Mayroon mga kalayo po na problemado ko. Makasakop ko anak mahigala kay kabalo biya mo sa ako katabian. Kanang magsakit-sakit ba? Magsakit-sakit. Kaya makita gina kung pag-examine ako, wala mo makita nga problema ng iyang lawas. Way bukol. Walay bara. Wala tanan. Sama man ako nabi. Dito na dahil ko psychiatric problems. Alam nga lagi mo. Usahay mo. Tungod sa akong kalagdan sa pasyente, mangabog ko usahay mo. Ito, psychiatrist. Napod ko isa ka pasyente, may galang tiguang na, 36 years old. Sige sakit ang pusoon. Di, ECG. Tudi, ang mga doktor ba? Tagikan mo, taga-kon mo sa taga-agusan. ECG. Tudi ko, stress test. Tanan lagi, CT scan ang tiyan. Basta lagi, huwag nakita. Sige na ko, panglingo. Saan man ako ni? Diningon ko sa iya nga. Nang, atong psychiatrist sa kadali nang. Paghuman sa psychiatrist, di ka maayo, balik sa ako. Atong psychiatrist, wagi hapon. Pagbalik, giingnan na ko, lainan ni mo dok. Manghabog, magagpasinti. Di na ko pa-refer sa imo laing doktor. Ikaw ra gyud. Di interview. Abot lagi may isa ka oras eh. Naunsa maday ka nang? Sa problema. Ay, do. Di na ko malimtan atong dalaga pa ko. Unsa day ka nang? Gi-rape ko sa among silingan. Ya wala wa makasulti siya imong papa, sa imong mama. Isultian mo na ako yung akong papa o mama do. Man po siya 18, 19. Isultian mo na ako niya kay Buingon man lang watay mahimo ana lay. Di dito na iyan ang usay tawag ana. Gisulod sa iyang dughan. Kalimot ko sa Bisayan term ana. Giurom kuan lagi giluom lang iyang problema. Anton nga nakakita sa kuyab 25 years old siya. Katoy nagustuhan niya pero magsigig yun sa sakit ang iyang kuto-kuto. Niabot na iningon lagi ang iyang bana kay asawa man niya to iyang uyab. Niabot na ang good magsuya na yun ang bana kay halos kada bulan sila matog doktor. Naingon isa ikaw na lagi last recourse dok. Kay nakadungog mi sa imo sa radyo nga magstorya mo kag mga ingani nga di way makita sa laboratory. Saan pa rin ubang doktor, may laboratory doktor man kinaiya. Igor ang tanaw sa laboratory. Ayan, wala makisakit. Patay kang bata ka, unsa man yung sakit sa puson. So, nakuha na ko ba? Nag-istorya na ko siya, day. Dili man yun na siya mawala sa imong utok kung di mo dawaton. So, saan man ako yung pagdawat, dok? Paano na siya? Kanang
Urang ko na gyud sa akong dughan ba. Yan nang gilom-lom niya, manggoy makahatag og kuan abi niya pag-asawa niya mawala ba. Ingon po ko nga, di na siya mawala day. Unless imong dawaton. Dawata. Urang kagingog, dawata na Olivia. Dugay ko kinumbinsi sa iya na, aday. Dili na ginanimo siya mga kuan. Di gina siya mawala. Hangtod ikaw lang gid ang cons. Ikaw lang gid. Kung in love kay ka sa imong bana, may bayo mag-care sa imo kana ko. Focus ka diha. Hinahinay pero 10 years naman siguro may gala nakita wala na ako kasi makita pero istorya ang silingan kay ngayon mo may istorya daw salesman man ako dito mong doktor kagabi kay tabian. So moto istorya ang mga ilang silingan nga kuana hapsay na nanay duha ka bukan na nga ba katong wa pa masolba diyan problema. Singgit siya basta masakas kapaya siyang bana. Sige na lang mabitin iyang bana ba. Mao lagi na. Tanan mo dapiktuhan. May gani kay wa siya bulagi. Kung ibulagan pa to, ay sus, doble ang problema. So mao lagi ni mahigala. Ang pagtambal nako, part yun na siya ang psychiatric evaluation nila. Mao na siya. Dili ko kalimutan na kay daghan man ko kay makita ng sakit nga makuan kay nako. Ma-detect na ko nga psychiatric dili siya organic, dili siya sa lawas. So maayong buntag kaninyong tanan diha si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung magkaingana mo problema mahigala unya mato mo laing doktor. Ang usually ko na sakit sa kuto-kuto, tagaan laing kag kuan, meprazole. Sakit sa ulo, tagaan kag mefenamic. Kung magkuan ka, tagaan ka dayo, malipong ka, tagaan na pug kag kanang anti-vertigo. Usually symptomatic na ilang ihatang na tambal kay wa man siya kasabot. So ang importante gyud misturya gyud ang doktor nimo noon sa man ka asagid ang root cause sa imong problema kanang ingana ba kay mo man gyud ay role sa doktor mo higala. So kung ingana ang ilang inyong madawat nga tambal niya di kasi mo ka magsigilag balik-balik ay pangita mo doktor mo istoryahan ninyo kasi gud mo sa inyong konsulta og sa inyong pamalit nga tambal istoryahan gyud ninyo gyud aron masulba dayon kay kun dili maglalak diyan na siya nga kada adto ninyo doktor dili masulbad kada doktor masulbad urag magka samot gani ang inyong problema mo nang maglisod ko usahay kay usay tag 10 years ng sakit saong na dali magistorya tag 10 years na basi magsugod kag nga sa panahon ni Marcos patay kadugay na to 30 years pa ay ang numero nga importante gyud may bawo ninyo kung mangutana mo diri sa akong programa ang diri sa Doktor sa Kahanginan ang importante nga numero ang kaning text diri 0966 400 5595 0966 400 5595 kung mag-inquire mo kung unsay gyud asa ko nag-opera ba ko na ba ko sa clinic kan sa kumaabot mangangana ba o di ba ko mag-clinic rong adlaw kay nag-opera o naglaglag akong sekretary ang inyong i-text 0995 221 8007 0995 221 8007 okay 0930 3205-700. Good morning, Doc. Nagsakit ako mga tiil. Unsay maayo ani? Daghang kaya, depende na siya ng anong kung unsa siya ang root cause, unsa problema. Kay, dili biya tanan sakit sa tiil, rheuma.
So daghang kay sakit may gara. Na ay deep vein thrombosis, na ay diabetic foot gangrene, na apoy neuralgia, na apoy kuan kanang sciatica, daghan. Daghan jud kay gyud. So mo na nga mo konsulta kag doktor. Kay daghan kay na siya, iya man na siyang i-decipher. Mag James Bond man siya. Mag detective sa siya, pahitaon niya ang root cause bago niya ihatag ang tambal. So ingat, di gyud na siya maayo gyud nga unsay tambal ayo sus wala. Kuan ka warag kuan gitagna-tagna. Kung mag-ingana ako di magdala na lang ko bulang kristal sa dito sa Rizal Park. Managna na lang ko, dali pa. Tanaw sa bulang kristal ningon eh. Kanang sakit sa imong imong lubot, almoranas na. Kay ingon sa bulang kristal nga gabot-bot ng imong lubot. Sugot ka na. Hindi, oy. Tanaw gyud imong lubot. 0945 543-0421. Good morning, Doc. Gapaminaw ko pirmi, available pa ba Libro Diha Clinic? Walk-in lang, magpalit. Okay lang ba? Okay lang nung kanang na may panahon nga gasuroy-suroy mo diri sa downtown. Adto mo sa clinic, tana mo nga sulti ka sa akong sekretary nga mapalit kag libro. Kasi lang, lakaw pala mo. Sa tinuod na lang, dili reliable ang net. Ang ako bitang mobile app, maglisod yun, kaya gamiton lang yun ang credit card ninyo. Di man pwede GCash. Kaya ang Google Play, munang gadala sa akong mobile app, di mo sugot o ka ng mga GCash, kaya di man nila makuan. Di na nila trace ang buyer, ang sanay nagbayad. Di nila matrace. Nung daghang kaayo, daghang kayo problema. 0943-130-0796. Female, 29 years old. Na ay bugas, ubos sa ilong, sa liog. Di usa na ko. Din ang tubag, ganana ay patay. Di na ka magwapa day. Kanagi yung mga hubag may gala. Kung dili mo kabalo saon pag tusok ka na o paglimpyo, ayaw gilabti. Labaw na yun ang diri sa naong, diri do sa ilong, diri sa liog. Kung hilaptan din na mo, dili ginadugay ka na siya maayo. Kaya nga naman, dili man nakuha katong supot sa hubag. Hiwagan ka sa lubot. Yung tusukod kay para magawas ang nana. Ang magawas ng nana lang, katong na sa ibabaw. Ang katong supot sa sis dito sa ilalom, di makuha. Makipag kanang butangan ninyong init tubig ba o bugnaw nga dahon sa tuba-tuba, wala. Di ka makuha kay imo nang lugiton sa ilalom, butangan ni mo anesthesia alangan. Basig mo singgit ng may singgit na kang doktor, giunsa naman ko nimo, giihaw naman ko nimo. Butangan nimo anesthesia. Wala man sakit ba? Basta butangan lang. Ayaw nang ipagbutang sa anesthesia. Pero kung lama-lama lang ipagbutang sa anesthesia, sakit gyapon. So, ayan ang ilang tiday. Mga antibiotic na ba yung kaanak? So, batang ng doktor, 0926-576-7254. Dok, kung magpabakuna sa TB, pagkahuman, dili na ba balaktakdan sa sakit ka TB? Mao na pangutana dong. Tanan bata ron, pag-anak, na sa nana say apil na ang TB vaccination. Nana na siya. Pero napagya po TB may gala. Isa po na siya sa mabakuna nga way pulos. Sige lang. Basi pa dahil nakaprotect. Pero wala yun ibaba ang cases of tuberculosis sa Philippines. Nagsugod na siya nga bakuna sa TB, 1960s pa. So ang before sa bakuna, ang pila ka milyon na Pinoy na TB. O paghuman nagsugod ng bakuna sa TB, 1990 gi-evaluate, maura gyapon. Way pulos.
di lagi siya protective. Para sa COVID, 0953-366-1272. Morning na ako'y lusay na sa ubos dalunggan. Mura og liso sa nangka. Ay, dili na siya lusay doy. Sis na siya. Di na siya makuha og tambal. Unless ang lusay yun. Kay kadaghanan sa mga sis na makikita diya sa liog sa dalunggan, usually na siya, dili na siya lusay. Sis na siya. Kadaghanan sa mga lusay na dili sa liog. Kung naa sa liog, na posibilidad nga kuha na siya. Kanang TB of the lymph nodes, laban ng mga bata. Kung sa tigulang, masig kuha na siya. Kanang metastasis sa cancer of the lungs. Naghan kayo posibilidad. So, dili na siya magpagtambal, patanaw sa doktor, surgeon yun, kaya parang may bawaan kung sis ba siya o dili. 0910-114-6947 Nelson Paluma, 57, nagpa-check up last December 19, 2022. 19. Okay, good morning, Dok. Taga Mangagos Bislig, Surigao del Sur. Gitagaan ni mo bisoprolos kung mulukso akong heartbeat kay tungod sa operation sa renal carcinoma. Kaning akong panugnaw sa sulod sa lawas, unya panington og bugnaw, dinala ba ni nako sa operasyon sa kidney? Yes. Dili na siya sa tambal nga gihatan nako nga bisoprolol. Kaya ang bisoprolol, number 1 yun na siya nga muhinay imong kasing-kasing. Kaya nagakuha naman ka, palpitate naman ka, wa may laing tambal nga baka mapahinay na siya. Bisoprolol naman yun. Kaduha, kung gioperahan ka renal carcinoma, daghan ka na siyang mga komplikasyon. Number 1, mong kalit lang kagkahupong. Kung wala pa ka ng hupong, magkalit lang kag kalintura. Nga naman na siya, kaya ang renal carcinoma, may gala, magsuro-suro sa tibok lawas, masin nag-ioperahan ka. Dagan na siya kanang ba? Mapiktuhan. Kaya naamang good ang sentro sa nag-control sa atong temperature, na siya kanang sensor dito sa atong kidney, sa adrenals. Sa adrenals. So, manghupong ka, makalit lang kag hupong, makalit lang po kag palpitate, mapalit lang po kag kanang abini mo, nanambok ka na, pero tungod na siya sa napiktuhan na ang adrenals. Kalo na dito sa ibabaw sa kidney. Isa na siya part sa kidney, kaya pag operahan na, matanggal man po na siya. So, katong control nga nasa atong utok, napiktuhan na, kaya wala may moingon, Sir! Wa ko kabalo ko sa nitabo na ni Sir. Di man pa sa atong natoy adrenals, siya may maingon sa utok nga, Sir, murag naga-boiling kuan ba? Murag naga-init na imong lawas, Sir. Mo na trabaho sa adrenals may gala. Niya siya po'y naga-control sa sodium, potassium, sa mga bones nato, sa mga formation sa hemoglobin, dagan siya control. Gamay kay na siya. Kung ingulan na kadako sa kuan, kanang sa tawag ani ura lagi kadako anang liso sa kuan. Ang sa tawag anang kuan liso sa kanang ginakao nato nga urag nut kaning kalimot na kuha na basta gawas ng kuha na kasoy kana ingon kadako ana ang kanang adrenals may gala kanang kasoy kay man may memorize matulitok sa Amerikano kasoy mo ilang masulti di kasulti kasoy so kasoy okay 0930-568-8757 tagong 54 lalaki dok akong BS 7.23 ang uric normal ba nin tanan dok dili taas imong blood sugar ang imong uric okay ra na siya labaw nagtiguang na ka 0997-5850-2034 dok ang ug magregula ba unya mag-contact posible ba mabuntis yes pero gamay kay siyang
gamay ang iyang chance nga mabuntis. Kay namay counterflow. Namay counterflow ang sperm magsalong. Na may gawas nga dugo gikan sa matres. Unya wa pud siya ka tanuman nito sa sulod sa matres. Kay mosulod man na siya sa matres may gala ang sperm. Tapos musaka. Usaw man niya nga pagtanom dito sa imong matres nga wa naman siya unlan dito. Wa na may tagom kanang mucosa ba kanang tabon sa matres. Nga muna diha mo tugdon ang sperm. Maghulat siya sa egg gikan sa ovary para magtagbo na sila karon. Ha? Mag-date na sila para mahimong bata. Oh, niya kay wala man siya dito hunungan. Una ko na sa uyagot nga kita ta dito sa Rizal Park, dito dapit sa kuan monumento ni Rizal. Di man kay tambay dito kay wala na may endometrium. Kanang inunlan o kun iba banig sa sperm ng endometrium. 0909-309-7783. Dok, good morning. Mutana lang kung tinuod ba ng ginatingon nila nga lifestyle disease from Panabo. Gi-English lang na siya sa kuan, sa stress daw. Para lami kay paminang lifestyle. Na kay lifestyle disease. Ha? Gi-involve na gikan sa kaon nimo, sa imong exercise, sa imong trabaho, stress, sa imong resting, tanan na siya mo nang gitawag lifestyle disease. Gwapo kay paminaw no? Lifestyle disease. Pero sa tinuod, latsada nga diagnosis na siya ba? Way pulos. Okay. Paano naman tayo text di padayon ako to istorya sa inyong katong mga depression, mga stress ba. Kung makadetect mo sa inyong nahurot na ang text may gala. Kung makadetect mo sa inyong silingan, sa inyong parente, sa pa ba? So, kung maagi mo mailhan ba, dalian ninyo. Hinahinay ninyo. Istoryahan ninyo ang pasyente nga sa problema nimo dahil maminaw na sila kung ang imong sinultian po mayo pod kana bang madawat po sa pasyente kay basig mangutana ka unsa day kani nabuang ka patay. Ha ayo ko nimo istorya gud usually kina siya ang pasyente ora bag permi siya makadawat og kanang gago ka o bugo ka mo na iya madungog pero sa iyang balay. Kay wala mo po kagbuang pod. So kung inaasan kanang malumay ang imong istorya sa pasyente, makakuan siya ba? Kung open up siya. Mo-open up ang pasyente nga. Mo ni akong problema, ngani madawakan ba ko. Kung na yung pasyente nga anto doon makakatawag ko may gala. Dok, ako kay kong problema, Dok. Nasa day ka? Sakit kayo ng itlog? Nasa na yung itlog na bunal ba o na sangko sa kuan? Basig nanlingan ka, lukso ka dito sa kuan, sa ilang gate. Muna naigo na yung itlog. So, uy! Nahulog ka, nadakdak ka, nahulog ka sa kabayo o katong gisaka ni mong kabayo. So, mo siyang istoryahan ba? Nadugayan may gala kay lain manggugudok. Ano naman de? Basta wak ko kwarta no, masakit ko itlog patay kang bata. Saan naman na? Sao naman nato na pagsulbad? Ha? Na permi ko kuan gid katubang ang nagpasyente bay gala. May sakit kay kung ulo dok. Di na ako katulog. Nagsigil ako hangad sa kisame. Maihap na guna ako pila ka butiki nagpuyo sa mong kisame do. Niabot ng ibulan siguro nga wag ko eksaktong tulog kunya. Magsik og hinaptok. Di na ako katrabaho sa ba. Wala na ba? Tanaw ko TV, useless man kay di man kumamino. Sige ko una nga naman di. Embargo ko na akong balay dok patay. Sao man ato na. Tagaan ako siya og kwarta.
tagaan ako sa kwarta para pang tubo sa iyang i-foreclose sa iyang balay. Mahal lagi po na. Maski na kung saan imong katarong nga doktor, masudlan ka na kag mga pangutanang ingana. Alangan mo masuko ka, istorya na lang po na imong pasyente nga naman paagi na dong. Istorya po sa bangko. Ngani. Namay, pwede ba nato ni siya sa tawagan ni tao, kalimot na mag-customer man na. Imo siya i-negotiate ba nga, imbes nga mo-foreclose na sila, ikuan nila, sa tawagan na ding, nga ayuho nila ang restructure. I-restructure nila ang bangko, o restructure ang bangko, nga extend imong kuan ba? Ang imong 5 years ba, 10 years ba, 20 years ba, extend. Para kuan mo. Mao na makibalo po ko na kay mangutana ko sa akong mga pasyente nga bangkero. Saan man na siya nga kung mahingana ng sitwasyon. So gitudloan ako. Daghan ko kasulbad ana mahigala, pero lagi magsige kog ngisi. Sakit lang itlog kung way kwarta, patay kang bata ka. Usahaw na nimo. Usahaw na nimo pag sulbad nga manakit ang itlog. May sos, di lang yun mo kay balumay gala. Ang lain ang i-complain sa pasyente, pero naday siya problema. Magsige siya, na ako'y pasyente nga kakiang. Kiang din siya, permi. Kada buntag, paing sa hapon, magkiang siya ba? Nga naman ang mag-ingana, mang kadoy. Pila na katuig nag-ingana, asos, bata pa ko, Dok. Siguro, 10 years old. Mag-inganin ako maglakaw. Wa man ka napulyo. Wala. Wala ka nahulos kabayo. Sa ba? Nahulog sa masanitas. Ako ni ba? Nahulog dito sa kamatis. Namupo ka kamatis. So niya, nahulog ka. Patay. Saan na nato na. So, pwede na ko siyang, storya. Ang iyang papa atong 6-7 years old siya. Ang iyang papa, gibaril. Igo ang tiil. So, itong bata pa siya, iyang sundon niya iyang papang maglakaw, magkiang ba? Itong bata pa siya, magkiang po siya. Kaya gusto mo niya, ang bata manggod, kung sa'yo makita niya, iyan ang sundon, laban lang yun nga, iyang close ka sa iyang papa ba, anak? Iyan ang sundon. So, dito na ko examine sa iya. Iraw, lakaw lolong. Ay, paghunaw lang nga naglakaw ka. So, ipalakaw na ko. Tanaw na ko, orang maginatuyo niya ni. Akong gunita ng iyang tiil doon. Ay, gara. Gunita na akong tiil niya. Sige daw. Lakaw daw ka. Pagunit na ako na kusog, na atanan. Kung sa kay problema ni. Ako siyang gi-refer na ako sa psychiatrist. Nakuan yun siya ba nga na trauma siya sa nahitabo sa iyang papa. Kaya mo po'y namatyat sa iyang papa po. Grabe yung trauma sa iya. So, anto na, tigulang lang siya. Iyang ginasuon iyang papa. Tiyaw mo na. Masawa ni mo na pag-decipher. Maulagi. Kung na problematic inyong membro sa pamilya, istorya. Tanong yung ingana ka. Karusa ka nagsugod. Kaya para masulba dayo. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.